Ayun mga kamaster, no? So andito ako sa Kampusong Tabay. Watch out. Yan sila. Watch out. Go. Watch out ha, kanang para purga man no. Pag-support din sa YouTube channel mga kamaster. Para ligo na. Ito yung ano nila, yung handle nila. Oh. Pag-subscribe din sa kanilang YouTube channel mga kamaster. So, Kampusong Tabay pala. Don't forget to subscribe. Ayan sila. Makita lang link ka. Guys, watch out. Ayun po mga kamaster, no? So, nagsabot pa sila mga kamaster kay kung unsay lang ipang-istorya ba. Ikaw loy. Naning ka. So, ang content lang nila ngayon mga kamaster is ano? Kunwari late daw yung teacher tapos mayroong isang estudyante din na late. So, titingnan na natin sa gagawin nila. Mga langasan mo. Kasaysayan ng pagkakabo ng ang pambansang wika sa loob ng mahalagang panahon ng panahon ng Espanyol ang So, ano to mga kamaster, no? Behind the scene of the Kampusong Tabay. So, wag niyo kalimutan mag-subscribe pala mga kamaster sa kanilang YouTube channel. Behind the scene to mga kamaster, behind the scene. Kunwari late yung ano nila, teacher. Hilang ko naman dia. Diyan ka sa kapokus sa itong study, kita mo nagtuon ko dire. Parang nag-bright. Isa nang kita mo tungok. Aten na dito. Parang nag-bright. Sabar ay ka. 11 na mag-stop 10 ka na. Subject na turon nga nun, kumupladge mo na si Zero. Una ninyo? Pwede na rin siya, maingon. Ay, nga po, ano. Pwede na siya maingon siya. La, oo. Kuhan din si... Discuss ni Sir gapon. Muna, sad mo. Sunod. Amo ta. Morning class. Good morning class. Good morning, sir. Ilang din mo dia? Na si Zero? Uy, good morning, class. Wapil ko good morning balik. De, good afternoon na mga dong. Good morning. I-promote yung channel. Paki-like guys, subscribe sa among channel Kampusong Tabay. Share. So, ayun po mga master. So, Kampusong Tabay. Don't forget to subscribe, like, and share. RMZ Kabang ni bay. Kampusong Tabay. Action. Uy, yun na si Zero. Uy, sir, good morning. Plus, ako na si Robot. Kaka RMZ Kabang. Ako'y mo training nyo ron. Ano sa inyong subject karon? Sir, ROTC, sir. Sige class, mag-attendance sa ta.
Asa may si Inteng. Sir, present sir. Asa may si Usteng. Si Naning. Sir, present sir. Bro. Uy, wag ka kailan ako imong maestro. Uy, maestro na naman. Oh, may story ka lang, sir? Oh, sorry kay sir ha? Oh, tisa ba? Oh, okay ra. Ako ba na marwa? Ayaw. Wow, na. Ako sumpahin ako ha. Ito mo kontra sir, kaya murang pag si Kwango, Master Pogi. Anong kontra ni Dante mo? Ako ang imong. Mura ka ni, murang kontra ka, nag-form magkakuha niya, murang kag si Master Pogi. Sige, sige ako eh. Last taon ako, may. Taas na tayo. Tingin lang ako na may istorya. Sige. 1, 2, 3. Uy, ikaw rin may istorya sir? Abi na ko kontra sir. Mura mo. Ano ba ko? Padong to down akong buwan, hearing action mo. Uy, may story ka na mo sir? Tuom ko kontra ko, ang imong pamustura, mura mag si Master Pogi. Kwa ko, ngarba. Kwa ko. Dante ko na bawal. Re mong tanan ka. Oy, ngano na late ka? Ngano ka rubo ka na abot? Ayo lang ako aposin. Ayaw ka pa. Lang ko ayun ko. Mong tanan lang ka nganong Sige na mas mayo. Sige lang. Hoy. Ano ba di magka nga nalit naman ka? Sir, layo kay nga mo sir. Naglangoy ko padong ri. So, pikas isla mo ah. Oh, nga ko ebidensya sir oh. Nagkadapay ko kinasod. Oh, kaon ka sir? Sepa. Sa ako parang kuan. Naglangoy ko diri padong. Unang ay pag kinuha na. Sige lagi ikaw. Ikaw na sa dunyok. Ilang paspas mo? Okay, para dili ang video paspas. Paspas yung video sama tong pero sa marana mo. Sige sir. Hasta ko po dali. Okay, 3, 2, 1. Aw. Sige lang ikaw. Ikaw na sa dunyok. Sige pag apoy video kita ka podcast kamera. Sige ni pag ana ba? Ayaw, makalitan. Tabi mo, Jik. Mana ka ba? Mana ka ba? Yung barog din ka. Oh, sir, ano di ka ba? Okay. Pagkuhan, tarong loy. Tarong kuhan ka, naning. 3, 2, 1. Action. Aro tayo sigud sir. Or for Lingi sa niya, oh. Lingi, barog. Okay, 3, take. Action. Aro tayo sigud sir. Our topic for today. Di na mao imong tubag. Tingnan. Unyok! Aw unyok. Sabi. 1, 2, 3, 2, 1. Di na mao imong tubag. Unyok. Ang meaning ng RTC sir. Right of the kapusong. Aw, ug mao na kampusong tabay. Di gyapon na mao. Putay, subscribe! Please subscribe. Aw, kung mao na kampusong tabay, please subscribe sa among YouTube channel. Pero di gyapon na mao imong answer. Kawinteng. Sige kay maka-answer na. Sir, I have no answer, sir. Oy, kabay na ko sir. Kay tubag, usa may meaning ng RTC sir. Headshot. Tingog boss.
Mau sa tungutan. May nga sabta ka, mau tungutan ako, go kibaw. Sige, sige. Aw, mao bitang nangutana ako nimo inting kay wa sa ko kay baw. Pating! Pating! Thank you. Tuan, sabang. Aw, mao bitang nangutana ako nimo inting. Oh, hindi ka Ano mo ka ng inting ba? Nangutana ko ninyo. Murag ang asawa ng inting, murag mao gi mo ha. Tawa ba ng kuwan? Pating! Tik. Last tik. Aw, mao bitang nangutana ako nimo pating. Kay wa po ko hibaw. Kay namasin ko magkahibaw ka. Aw, ikaw na lang naning. Masig kahibaw ka. Sir, ROTC sir. Reserve Officer Training Corp. Very good. Sumutan, oh. Attention. Everybody take my command. Attention. Harap sa kaliwa. Harap sa kaliwa! Harap! Harap mo! Kaliwa. Everybody take my command. Harap sa kaliwa. Harap. Asa kaliwa? Ang dani mo. Ay, di atubang, oh. Na, mga god. Ikaw, pating. Tubang niya, pating. Patingay. Kuan kaliwa dito, sir. Ano kaliwa? Nade dito. Oh, ay sig pating-pating kay manaikan tumaron. Di na ikaw mo kay Suhab. Burito na ko. A few moments later. Ang may pawanlan ko ng ilad nganong nisuot pa magi ko ato ay nga buang sa tong mga estudyante ha oy. Tuom sad.